bay. Init pa jud kaayo, nya gutom pa jud kaayo. Tama jud ni ba? Kay gutom na kaayo. Magbait sa mayatan akong payag bay. Mura mong yapon kay hinay kayo ang YouTube. May pay magtakang na ko sa kulit da. Ilhan kay ba crunchy kay ni unya ba? Kay pure pitch man niya akong baboy gilitsyon. Wapo pa dyan kayo ni kay atimado kayo. Nya lasa pa dyan kayo ni inipaluto ni kay trapak mo ng pakaon na ni. Alutan din ako ni Bay para masugnuran na ako ba di maluto na akong litsyon. Butangan pa din ako mga dahon, kaya rumusiga na niya akong litson, maluto na niya din, makakaon ako litson. Wapo kayo ba, kay timing kayong panahon ron ba, init kaayo. Ang problema lang ni, kung ambiyos kusog ba ni, kamutanaw ninyo, ambiyos kusog kayo ni. Ako na siguro taman, kaya maluto na ni, kay gutom na kayo ba, unsa na urasa. Karon kay nahaling na ni, tuyok-tuyok ko na yung punitaman ni karon. Dara! Pigi! Tuyok na Pigi! Karon mo pula-pula kayo ni litsunan ni. Aw, nami kayo yun ni ba? La. Tama-tama ni baluto ba? Kay gutom na kaya kong tiyan. Muta yung pag-ayo. Yung muta yung litsun bay. Grabe bay! Ganina radyo ko diriya! Wala pa dyan kay kuha! Gutom na ra ba kayo? Unsa man ni mga isda diriya oy? Mga arte kayo, dili dyan mangaon! Time sa! Humot lagi kayo og litson karon! Karon dapita bay! Lah! Time sa! Kinsa din ang naadiha abay? Hala! Si Buknoy lagi na naglitsun-litsun bay! Wala lagi ko niya giingnan! Timing kayo ba? Kay gigutom na ko! Mangayok ako ka Buknoy no? Pero time sa lang bay! Dili man guna siya mga hatag bay! Ulit ra ba kayo na siya? Naluto na ginakulitson bay. Muta yun o. Lamian, ikaw na niya kulitson ay pula-pula na yun o. Bisti na yung butuma ba? Lamian na kay kaon bay. Wow! Grabe yung mutag! Tangla na niya akong lechon, oy! La! Lechon! Lechon! Ang unahan, oy! Lamin na ka ba? Oh! Crunchy pa yung kayo, bay! Hala noy! Imo na litsun noy! Hala! Nakunsa na po ka dali bakitang? Kakitsa din ang litsun noy! Ako alas yung pag mo ha! Pagkakikagnaong! Kanang noy! Wala ko ko'y paniud to noy! Gutom na kayo! Kung wala kayo paniod to, uli di ka sa inyo! Wala! Manggod may sudan dito noy! Magpalit tayo mo! Sige na good noy! Balag ka ng ikog lang good noy! Ayay, kay ka! Kapoy kayong lutoan niya, rig mo pula, mangayo ra ka! Ulit jud kay na siya uy! Makahurot na ka na noy! Kagamay ra ni litsom, nahurot din ako ni oy! Sige na good noy! Tagahigog ko ba? Bahala ka dira! Ulit mo nga kayo nag-birthday ni mo? Alangan be! Gamay raman po kayo ganda! Gamay, Japon, katong birthday na ko be! Ngayon ang lumpia, gisulod ba mo sa bulsa ni mo? Pinabansi, gisulod mo sa katong gloves! Langan noy! Wala man may sudan! Bahala ka dira, out na dito ko, kay mukhaon ako taon-taon! Sige lang noy! Makabalos lang dyan ko mo! Ayay, kay makakaong ka niya kung litson! Uy, luto na bay! Luto na litson bay! Muka, oy! Oh, crunchy kayo bay! Pakita na kagamay panit be, diri ko be! Ulit jud kay na siya oy! Sige lang! Mulakaw lang jud ka! Kawato jud na ako na imulitsyon ba? Namiya, uy! Pero time sa, wala bang naikulang? Ay, hala! Ang ketchup, tuyog, suka di ay nalimtan ako! Basig na itao, diri ba? Pero murag wala naman, kinilakaw naman si Bakikang. Waon sa din ako itong tuyo, suka, o ketchup. Tarang lami kaya kong kaon, Uy! Tuara! Nilakaw na!
Tuyo, suka, ay hala! Basig na airo nito ba? May pag-ako na lang ito gidalada. Balikon sa kuto. Wow! Kahumot! Tama ni pagkalutoy! Crunchy pa dyan kayo! Karon dyan ka buknoya ka! Ulit tay ka ha! Dili pa dyan ka manghatag sa kuha! Kawaton ko ni! Agay! Wala na dyan kayo makahog karon! Kaya kuha naman ni gikawat! Hala! Ako ulit siya nawala! Ulit juga ni makikang ba? Kawatan kayo litsyon na. Ako litsyon na. Wala na bukong nalimilan na. Manday lang na makikanga ka. Mapahinay kayo YouTube. Iba pa siya kung ikawatan litsyon na.